Wow! Pagkuwag, dahon ka ng tagas. Oh, mukha ko dito sa boss. Oh, tagas. Dali ah. Ako magisuguon magod. Ako, ay siya nakadumdum kalayuwa pa to dito sa boss. So na lagi. Kahiyam ko ni oy. Oh, no, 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 no. Ganam din akong kamot eh. Ay, good. Okay. Mutahon man din yung upawan ni sugoon eh. Dali rin din yung mutahon. Tulugon, mahinuon ko. Tulog sa ko. Wala pa man siya nabot. Tulog sa ko. Ay. Luwat ng paano eh. Uwas ako eh. Asa naman ito isa? Uy. Ayahaya po sa kinabuhi. Pagtog na day, suguon na day kumukwag dahon day, kan matulog-tulog yay. Karon. Awa pero sugo ako. Asya patulog-tulog ha. Karon. Asa. Grabe, hagok-hagok pa. Luto na. Kunkwao ka. Tanaw na to. Tulog ka siya. Karot ka. Tulog ka. Oh, no, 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 no. Oh no! Tulog sa akin sa buhay ko. Tulog sa. Sulbad na. Sug na ko ikaw. Siya, natulog-tulog na. Ako na po balas tulog. Ay! Wow! Asa man dahon? Daram din dahon oh. Uy! Natulog mo nito wala na eh. Sa... mag-una ko kaon. Una ko kaon na yun. Uy! Oh, no, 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 no.